Karong ginaobserba ang National Disaster Resilience Month ug padayon ang pag-ulan ug masinating pagtayog. Subling nagpahimangno ang otoridad labi na sa mga nagpuyo sa bukirong lugar nga mahimong alerto ilabi na sa pagdahili sa yuta. Atong sarong ng detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, napahinumdum sabno ang Mines and Geosciences sa Bureau Region 11 sa Katauhan kalabot sa mga timailhan nga posible nang mudahili ang yuta aron na malikay sa peligro. February 6, 2026, mikalas og kapin gatos ka kinabuhi ang landslide sa Barangay Masara, Mako, Davao de Oro. Daw nahanaw ang barangay sa mapa. Dihang natabunan og yuta human ang way puas kapag ulan. Sa Glan, Sarangani Province, ning bagulang, pulo katawo ang kumpirmadong patay sa landslide. Ang katalagman, labi na ang landslide, dili masayran kung kanus muigo apan pwedeng balikayan. Ilabi na kung dunay kusog kapag tayog o way puas kapag ulan nga maoy makapahumok sa yuta. Sumala sa Mines and Geosciences Bureau o MGB, Davao Region, adunay mga early warning signs o mga timailhan nga naglihok na ang yuta aron malikayan nga dunay makalas nga kinabuhi. Kinahanglan, I am ready. Unang angay bantayan mao ang mga liki o crack sa yuta, kadalanan o bisan sa konkreto nga salog ug pundasyon sa inyong balay. Kung makamatikod kamo nga padako kini og nagkalawom, timailhan kini nga nag-anam na og us-us ang yuta. Ikaduha, tan-awa ang iyong palibot. Ang mga nahiwi o nakaslant nga mga kahoy, poste sa kuryente o mga kural, senyales usab nga naglihok na ang yuta. Ang mga makita nga hagdan-hagdan sa bakilid nga bahin, resulta matud pa kini sa paglihok sab sa yuta. So what are some of this? Pag makita kayo magliki, because of the rain, masudlan siya og mga kanang soil, medyo matabunan. Moingon sila, ma'am, na-erase na ang liki. But it could be meters, how many meters pailalom. So, posible ang iyahang sa ibabaw na iris-iris gamay, kay gitamak-tamakan, natabunan na. Inani na hagdan-hagdan, so meaning na anak kay slumping, possible slumping. Sa bahin sa tubig, pag-amping kung makakita og bag-ong mga tubod o ang yuta nga kalit lang nagbasa bisan wala pa kini nahitabo kani adto. Kung makita nimo ang bisan unsa niining mga timailhan sa imong lugar, ayaw na paghulat nga mahitabo ang landslide. Pahibaluan dayon ang inyuhang barangay o ang inyuhang Local Disaster Risk Reduction and Management Office ug pag-evacuate sa mas luwas nga lugar. Samtang sumala sa OCD-11, kinahanglan sa LGU ang 30-year nga Disaster Resilience Master Plan nga magsugod sa barangay aron mapangandaman gyud og maayo ang katalagman aron malikayan nga duna pay mamatay o maangol. Apan problema matud pa sa mga LGU ang pondo. Ayaw na mo gunahuna sa kwarta. Importante you have the plan, identified nimo ang problem, ang solusyon, then ibutang nimo sa 30 years na nga period kano sa nimo implement. So, ang akong recommendation number 1, it has to be 30 years plan, all hazard, meaning bisan wala pa mo nabahaan pero naka-record dito nga highly susceptible ang baha kana nga purok, kinahanglan na siya plano. Third, covered ang tanang territory, tanang purok sa inyong barangay should be covered with a plan. Fourth, again, it has to be institutionalized through an ordinance para permanent. Sara, gihimugatan usab no sa OCD-11 kung unsa kaimportante ang mangandam bato katalagman sa barangay level o bisan gani sa purok level aron nga malikayan ang casualty o damyos mo nang kinahanglan kanunay I am ready. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.